Lucas Kapitulo 3. Karon sa ikanapulo og 5 ka tuig sa paghari ni Tiberio Cesar, nga si Poncio Pilato mao ang gobernador sa Judea, og si Herodes ang tetrarka sa Galilea, og si Felipe iyang igsuon, ang tetrarka sa kayutaan sa Iturea, og sa Traconite, og si Lisanias ang tetrarka sa Abilinia. Sa diha nga si Anas og si Caifas mao ang labawng saserdote, miabot ang pulong sa Dios kang Juan nga anak ni Zacarias sa didto siya sa kamingawan, ug gilibot niya ang tibuok nga kayutaan sa Jordan sa pagwali sa bautismo sa paghinulsol alang sa kapasayloan sa mga sala, ingon sa nahasulat sa basahon sa mga pulong ni Isaias nga manalagna nga nagaingon, ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo, tulira ninyo ang iyang mga agianan, ang tanang mga walog, pagapunon, og ang tanang kabukiran, og kabungturan, pagapaubson, og ang mga balikong dalan pagatuliron, og ang gansang-gansangon, pagapatagon, og ang tanang unod makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa siya miingon sa mga panon sa katawhan nga nangadto sa pagpabautismo kaniya, mga kaliwatan sa mga bitin nga malala. Kinsa ang nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo sa kaligotgot nga umalabot? Busa managhatag kamo og mga bunga nga takos sa paghinulsol, ug dili kamo magsugod pag-ingon sa inyong kaugalingon, gipakaamahan namo si Abraham, kay nagaingon ako kaninyo nga ang Dios arang makapatindog og mga anak kang Abraham niining mga bato, og bisan karon gidaitol na usab ang wasay sa gamot sa mga kahoy. Busa ang tanan nga kahoy nga wala magabaton sa maayong bunga, ginapulod o ginasugnod sa kalayo, og na nagpangutana kaniya ang mga panon sa katawhan, nga na nag-ingon, unsa may among pagabuhaton, og mitubag siya og nag-ingon kanila. Ang adunay duha ka sapot magahatag ni adtong wala, ug ang adunay makaon makigbahin sa ingon, ug nangabot usab ang mga maniningil sa buhis sa pagpabautismo, ug sila nag-ingon kaniya, magtutudlo, unsay among pagabuhaton, ug siya miingon kanila, dili kamo maningil sa kapin sa gisugo kaninyo, ug nangutana usab kaniya ang mga sundalo sa pag-ingon, ug kami unsay pagabuhaton namo, og siya miingon kanila, dili kamo mangagaw sa